Imbestigahan sa kagamanan sa dakwan sa Lapu-Lapu kung si kinsa ang responsable sa paglabay og mga hospital waste sa kadagatan sa barangay Ibo sa mong dakbayan. Sa inisyal nga kasayuran, dili gikan sa maknan ang naasoy nga hospital waste. Anong report? Gipakita sa City Health Officer ang mga hospital waste. Temporaryo unang kinigisulod sa 5 ka mga gagmayng karton, human nila kinigisegregate. Ang mga hospital waste naglakip sa vacuum cleaner nga aduna pay sulod nga dugo, mga dagom o syringes, mga gloves, kanyula o uban pa. Nakabutang pa sa usa ka canister ang ngalan sa pribadong hospital dinhi sa dakmayan sa Sugbo. Nausay dokumento nga nakapangalan sa private hospital sa Mandawi City. Ang naasoy mga hospital waste gikan sa kasikbit nga syudad ug posibleng napadpad sa Lapu-Lapu City. Among gidala dire sa City Health Office for kana bitang kana examination investigation. Then among gilista tanan ang katong mga materials unsa tong klase nga kanang infectious waste materials amo na siyang kuan mo gilista na mo tanan kay lain-lain man klase among nakit-an. Gihulagway sa City Health Officer nga dakong hulga sa panglawas ang wa paghipos ug tarong sa mga hospital waste. Mihimo na usab og pakisusi ang City Environment and Natural Resources kalabot niini. Naghimo na ko og kanang letter ako i-forward niya sa among city attorney. Pero ang amo tingin sendro na puting action nga murag mo issue sila og kanang citation ticket. Gilimpyuhan gyud na sa atong mga tawo gikan sa imarib og sa atong NERB og sa atong mga kadaiyang opisina kay hazardous man kay nangawis nga napadpad gikan sa laing lugar. Gi-forward na sa City Health ang mga kasayuran ngadto sa City Legal alang sa posibleng legal action nga himuon mahitungod nining maong isyu. Sa Facebook page sa Chongwa Hospital, gipasabot sa management nga nag-outsource sila sa molabay ug muhipos sa tanan nilang biohazard waste. Pagkadungog nila sa balita, mihimo dayon sila og imbestigasyon ug plano nilang makig-alayon sa mga nagkadiyang ahensya sa gobyerno. Plano usab nilang i-review ang proseso sa ilang pag-outsource sa serbisyo sa muhipos sa mga hugaw aron masiguro ang kaluwasan sa publiko ingon man sa kalikupan. Kauban si Edward Tubilan, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.